Paminaw kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa Kahanginan. Mahadyo buntag may gala si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan. Kanang uban ba? Pagwa daw ko'y tinggog nga kuan. Kanang live. Bingon dayon. Kuan gapon. Rerun. Pero mga igala, kaning ako mga programa gani nga ginasulti na ko sa dili na di forever mo na ni siya mga igala. Dili mo na wa mo kambyo ang lawas na to. Sukad-sukad kani atong lawas pareha na to 5,000 years ago pareho. Daghan kaayong mga sakit sa unang wala na discovery. Late 1900s na lang siya sa tetanus. Abi ba ninyo nga ang tetanus mga igala? Talag sa ramang kadungog sus in taon. Sa statistics sa Pilipinas ba, kada adlaw na mamatay sa tetanus. Grabe no? Kay kadaghanan sa inyo, wa gyud kay balo, unsay asa gagikan ang tetanus, ngano magka-tetanus man, nganong uban dili kung makatunok og lansang. Ay in town. Maski mga professional nga mga nurses na ba o mga nurses nga professors na wa kay balo nga dili kinahanglan nga tayaon tong imong kuan ang imong nakasamad sa imo di kina siya mao ba ang tetanus mga gala sa kadaghanan tanan kasada tanan yuta na tetanus sus in town Santa Cruz Digos. Wa gyud mo ka-realize ano. Dili kay tungod kay tayaon, na tetanus dili tanan. Kung yuta gay na siya, nagi na siya tetanus. So, pasadang nagsuroy-suroy ka, nagigat-igat ka, nakapalit, nakasipa ka og kanang lata o kun di ba nakasipa ka din nasamad imong tiil. Tetanus gyapon na Wala mo kibaluhan ano? Kadaghanan sa inyo kung taya gani, basig matitanos. Pero kung duway taya, di matitanos. Wa mo kiyapi. Mao na siya ang awareness sa tetanus may gala. Urag, napa ba naiuban may gala nga lami kay bunalag 2x2 ba? Napa ba tetanus to? Ay, Santa Cruz Digos. Daghan kay kasang tetanus may gala. Di lang kubantay, pero ang namatyan dahil tetanus. Okay. Asa dahil na makita ng tetanus mga gala? Natural na kagaw sa yuta. Natural kung pasabot na ay bitok dia sa kasada o sa yuta, napit tetanus. So kung masamad ka, bisag unsa kagamay sa samad mga gala, matitetanus. Gikan sa ordinaryong samad lang, sa imong tsinelas, unsa ba, paing mo sa pinaakan, o gipaak ba, ambot nimo kisay nagpaak nimo, tetanus gyapon oy. May untag nanutbrush ng imong iro, nanutbrush ba? Way tetanus. Kay wa man nanutbrush. Ultimong tao gani may gala. Kanang naiguba nga ngipon no. Unya nikaon o prutas nga wa ugasi. O kundi ba nagtrabaho nya wa manghugas og kamot. Magka-tetanus gyapon ba? Kung dito man mosulod sa dito man mosulod sa ngipon nga guba. Wa mo kay ana, wa di mo kay balo ana. Tinuod na may gara. Sa 43 years na akong pagka-surgeon, pirmi ko kitaan nga ay kaso nga tetanus. Mangita kong samad, way samad na igala. Pero naiguba ngipon. Tiyaw. Ang problema sa tetanus may igala kung mugawas ng sintomas. Way kaayuhan. Sa pagpila ka milyon imong gamitan sa matambal mga injection. Way matabang. Pareha po sa rabies. Pareha rin silang duha ba? May pag-COVID kay maayo pa ka. Pero tetanus, rabies, mamay. Wagi may tabo nimo. Mao na siya nga
Pagbasamad gani mo, ayaw, guna-una nga, bitaw na itaya. Ay, Santa Cruz de Igos, dili na tinuod ba? Any samad sa imong lawas, mahimo na siyang entrance sa kagaw ng tetanus. Kagaw tetanus na noy, na ang tetanus kagaw na siya. So, ang inyong hunahunahang yun, kung masamad mo, kung na-injectionan mo ang tetanus, duha man na kaklase, tetanus toxoid, bakuna, kanihin noon ang tetanus toxoid mo, gala. 15 years gidevelop ang tetanus toxoid. 15 years, 1800s pa siya nagsugod ba? Pero na-available ang tetanus, mga 1930s na. Na-injection ba? Sabot lang ko. So, bakuna ang tetanus toxoid. Ang ikaduha, HTID, Human Tetanus Immune Globulin. HTIG, Human Tetanus Immune Globulin. Ang pinaka-importante sa duha ka injection sa tetanus. Ngano man, Dok, mahal man kay na siya, Dok. Sa una, may ngala, ang tetanus injection gikan sa kabayo. Ngano man? Nganong gikan man sa kabayo ng injection sa tetanus? Kay ang kabayo, may kala, ang kabayo, wala, immune na siya sa tetanus. Di na siya matetanos ang kabayo. Muna siya nga, kung malibang gani ang kabayo, namoy kabayo des daplin, nalibang na siya, kanang iyang tae, daghan kay nagtetanus. Mauna siya nga, gihimo ang bakuna, ang antitetanus nga tawag ba ana si tawag nato na purma na gani ang antibodies na siya pang protection, diretso na siya mo protect sa imo ang ang tetanus immune globulin. So sa una, equine ang gikan sa kabayo. Karon gikan na gyud sa tao, human tetanus immune globulin. Sa ilang duha nga tetanus toxoid, dako kay diferensya. Kay ang tetanus toxoid moabot pa ka 30 days to 45 days bago ka mahimuan kog antibodies. Nga naman na siya. Noy, ang tetanus toxoid noy, pahimuon pa kag sarili nimong antibodies panglaban. Sundalo. Pahimuon pa kag sundalo sa imong lawas bago ka maprotektahan og tetanus. Pareho sa COVID vaccine. Magluya-luya kog kagot. Mao na siya ang epekto na. Pero ang human tetanus immune globulin, di kahon na siya doy, nanas botilya. Na antibodies na siya. So pag injection sa imo na protektado na daw yung kasakuan. Protektado na yung tetanus. Ang problema no kay kadaghanan sa inyo mahal man. Maabot man siya 1,200, nakabarato 800 pesos. So, ngayon mga ayaw na siya, Dok. Kanilang tetanus toxoid, patay. Kaya ba mo kung sa simptomas sa tetanus? Wala siguro, no? Wala yun. Kadaghanan sa inyo, wala kay balo nga kung itawag pa nato, kung nananaw pa mo ka ng horror movies, pakihag yun. Ang pasyente ba? Hiwi na. Ang tiil na lang og ang ulo mo'y nagdapat sa iyang katre. Di ba? Nga naman ang mga kuan, mga horror movies nga ma-possess daw kuno sa kuan, ma-possess sa yawa, Mao na ginaong anang tetanus na Pagkuman, pagbuingana na gani pasyente, maski pag pila kalibong tetanus immune globulin, wala na. Kaya take over naman sa iyang utok nga may gal. Ang tetanus, sulod dito sa samad, matos utok. Gubuton ninyong utok. So, sa sugod pa lang, gula lang. Mugahi lang imong bagang ba? Mugahi mong bagang. May pa imong bagang kay mugahi pa. Mao unang simptomas sa tetanus.
Nga maingon mo nga, sana to pagkaibaluan na dok nga tetanus na dahil na. Ang history ninyo ba? Nasamad mo mga 5 ka adlaw. Gikan sa 3 ka adlaw, paingon sa 1 ka semana, kanang tetanus, mugawas gina siya kung naigagat tetanus niya, wala kag-injection o tetanus. Karon, paggahi na sa inyong bagang, magahi, ano na sila mag-istorya may ka, di ko kuan abri akong bobo. Ana na gahi ang ilang bagang. Na gani uban nga makita na ko pasyente may gala, mo ana lang. Gutom na ako. Ana na sinultian. Di man siya kakaon. Di gyud siya kakaon gud. Bisag sa itulon niya sa iyang tutunla di mosulod. Matukan siya. Mo bitaw na siya nga pag magtetanos ka, sus, manguros na lang yung tawang kay sunod na punerarya na yung duol nimo. Eh wala man gyud pag-asa nga maayo ka. Wala gyud. Pagkahuman og gahi sa imong bag-ang mo mukalit lang sakit imong tiyan ba. Gahi kayo imong tiyan. Nya, pag wala dili aware ang doktor, usam basig unsa na ray appendicitis na hunaon. Patay kang bata ka. So history na siya. Mangutan na gid imong doktor nga naon sa day nang gasakit na imong tiyan. Nagsugod ba niya atong 5 ka adlaw dok nga ni gahi ang bagang wala da. Equals na siya nga tetanus gyud. Pag human sa sakit sa tiyan aka na mo gahi ang tiyan, sakit kaayo, di siya kalihok. Masakit yang likod. Pag humang sakit sa likod, bagtak na, magahi ng bagtak. Hantod, mura na siya magkuan ba? Magkiyod ba? Magkiyod. Awa mong pilain term na may gala ng gikuan na gisakan niya iyang puson, ang tiil na lay dapat sa katre o ang iyang ulo. Mura lagi ka ng kuan. Gi-possess sa evil spirit. Tetanus di ay. Ingana nga stage may gala, musugod na siya 5 ka adlaw. Paingon sa napulo ka adlaw. Pag human sa napulo ka adlaw, patay. Mao bitaw na siya nga, gimahalan ka sa bakuna. Tetanus toxoid. Gimahalan ka sa human tetanus immune globulin. Ang ana imong kinabuhi no. Usahay bitaw ba? Kanang moingon ko nga, dong, masamad man ka dong. Ay, limpyo man tong nakasamad sa ako, dok. Kutsilyo man to sa kusina. Bitaw. Nagihapoy na tetanus sa mga kutsilyo, mga galaw. Sabi niya, wala, naghan. So, kung masamad gani mo, naunaan ng duha, tetanus toxoid, human tetanus immune globulin. Ang tetanus toxoid, maghimo pa ng antibodies 30 days, 45 days. Kung moinom ka mga cetirizine, mga steroids, samot, daily na siya mahimog antibodies. Ang human tetanus immune globulin, mao na siya ang ready-made nga antibodies. Ang tawag na mo, passive injection sa tetanus niya. So, kung saan man na siya kinahanglan sa karon ang mga bata paano man na siya kanang standard na ginatagaan man gyud yung mga bata ron kauban sa mumps, diphtheria, mga tetanus, tagaan na sila. Kamo mga tigulang kadaghanan sa magtetanus ang mga tigulang kay gahig ulo. Dili man mo pa-injection. Lagi limpyo lagi ito ang samad lagi. Bitaw. Usahay lagi kanang masuko na gadi ko. Sige. Mubo ray 500,000 ninyong gastuhon sa ospital. Magbabuhi. Di gyud noy. Bisag unsaon. Patay gyud. Wa pa ko kakita og pasyente nga nagtetanus nga nabuhi mo. Tinuod na, may pang-COVID kay tagang kay ko makita nga sorry. Buhi pa pero tetanus wala. Ano na problema? Kaya wala kayong ka-realize nga ang ordinary injection makapugong dahil sa imong kinabuhi ba gano'n. Muna ay pinaka kanang masay tawag anang
kuan ba kanang ipasagdan na. Ipasagdan na lang kay tetanus raman. Karon kung na-injectionan mo og tetanus vaccine sa una, ang effectivity ana karon kay bag-o man kayong studies na nagala. Ang effectivity ana ron dili na 5 years, 3 years na lang. Pag na-injection na kag 3 years ago, karon bakuna nila ihatag sa imo, di na human tetanus immune globulin. Vaccine na lang, di barato. So every 3 years ka magpa-injection og tetanus, protektado nakalabaw na kamo mga nagatrabaho sa labor, ana kay dali kay mo mga samad ba. May uban nga nagpala lang, nasamad na. Mo na siya nga ang paano ko sa inyo may gala. Every 3 years na siya. Tetanus toxoid lang, pila ng tetanus toxoid. Di gani abot sa gatos. Injection ka na every 3 years lang. Niya libre pa biya na sa barangay center ba. Amod lang karon kung manghatag pa sila injection sa tetanus toxoid. Kay barato kay na siya. Kung muhulat mo nga nasamad mo, ulahi, dito na gid mo sa human tetanus immune globulin. Mao lagi. Bisag unsang klaseng samad noy. Limpyo ang nakasamad, inaakan. Basig maingon ka nga, ay, ang nakasamad nako kuan lang man to. Kanang hiringgilya, syringe, nakasamad sa ako. Pero huna-huna, biya nga, ang kanang hiringgilya, kung gilabay na, nasamad ka, na dapat naman sa kuan yuta. Na yun na posibilidad nga na tetanus. Maghuna-una yun mo, pero may mga higala nga, ang tetanus cannot be cured. Dili, may man ng COVID kay mabuhi ka man ang pasyente. Pero tetanus, wala. Wala yun. Samot na mong mga nagamotor. Kamong, kung wala mo kapaminaw, kanang nga parenting nga nagamotor ang inyong bana, inyong isuon, o inyong anak motor, masamad gani na sila diya sa kalsada, ay almost 100% na tetanus na mahigala ba? Ang kalsada. Pating hugawa na diha niya. Igo lang ikuan butangag hunad-hunaran na ibitaday Santa Cruz de Igos. Kuyaw kay na siya. Kanang hunad-hunad na yung bitaday. Wala. Disgrasya gyud na tetanus ginagyo kundi ka magpa-injection. Pero mga tana mo, dok ano lagi ng uban nga sige lang kasama di man matetanus. Naghimo siguro na sila og kanang ilang antibodies before. Na-expose sila og kanang mild kay nga tetanus. So naghimo na sila antibodies daan. O kung di ba nabakunahan sila sa una, pero usually gyud na may gala. Ang lawas na to wala antibodies against tetanus. Kana laging medyo pagpagahi na itong ulo ba? May pa inyong ulo kay gahi pa. Mao na, malimtan. Di na magpa-injection. Limpyo bitaw to. Hugasan lang na to. Patay kang bata ka. Sa ubang countries, sa ubang nasod na higala, requirement na siya ba? Mugawas na sa ilang medical record nga injectional tetanus, mga nga na. Maabot, admit ka hospital, naagila sa imong record nga na-injection mo kag tetanus, mga na, mao na siya nga, sila tanan, maski required sa ila. Required. Kung required man kayo sa ato ang bakuna sa COVID, samot ang tetanus. Kunya, kay wala mo na sa imong standard program sa gobyerno, mga nga kay ingon nila, may ramang tetanus, pero sa tinuon ba? Kada adlaw na imong matag tetanus ba? Mabitaw na istorya ko sa inyo aning tetanus ron kay daghang kay ko nadungog nga pasyente nga istorya lagi sa kwan, istorya lagi sa ilang parenting nagpakonsulta sa ako. Natug laing doktor o natug laing ospital namatay. Kung unsay kamatyan day? Sakit lang to iyang tiyan. Uy. Ko nga usabay laing gibati sa pasyente ninyo. Pag sakit sa iyang tiyan, di naman yun sa kaginawa, dok. Patay. Lahi na siya ba? Di na tetanus ba? Dili na appendicitis.
dili na uban sa klaseng sakit. Kaya ang tetanus may kaya bigla. Lakaw-lakaw pagod ka. Maglakaw-lakaw, walay kalintura, walay luya, wala tanan. Mukalit lang gahi na imong bagang. Ang uban, musugod lang sa bagtak, mugahi ilang bagtak. Sa ipahilot. Patay, tetanus di ay. Pag humagsakit sa bagtak, magpahilot. Pagkahilot, di man nakuha. Kay, kung naman, musabay naman ang sakit sa likod o sa tiyan, dito na, magpakonsulta ng albularyo, basigi barang, patay kang bata ka. Mahalagi na. Totoo. Totoo yun. So tinuod, ang tetanus nga sakit may gala, rampant yun kaya yun. Ay, may pasabot sa Bisaya, Daghan yun. Kung di mo mutuon ako, sige lang, kadungog mo. Karon, kumun kayo sa atong istorya na paakag bitin, di ba? Si Pulano na paakag bitin, si daghan kayo ng paakag bitin. Pero sa tibuok, tuig mahigala, season lang na siya. Paakon o kaning kubra, kaning balakon, paakan na. Season lang na siya, kanagi panahon sa mga kaning inganing klaseng nga bitin, na manggawa sila. Labaw nag-init. Manggawas na sila sa tibok Pilipinas, sa tropical countries, dili kay Pilipinas lang. Sa Central America na daghan. Sa Africa na daghan. Ang ipaakog bitin. Nya kay lala magyud kayo ang kubra o kaning manakon. Patay gyud. Kay samot na ron kay dili naman kay common sa isa ka tuig lagi kanilang month of April, May, June lang ang daghan kay paakon og bitin. Wala na tay antivenin. Kan ba injection sa pinaakan sa bitin. May pa ang tetanus kay tanan nga butika nimo mga sampit nimo naa na sila. Kay ingana ninyo ma-realize nga common kay ang tetanus. Common gyud. Dili kay pinakan sa bitin Santa Cruz de Igos kapila lang ka bulan na. Wala na ilaay makita ninyo ng bitin. Kay matulog man ang bitin. Hibernate. Nasa dili kay sila makita pero sa tetanus adlaw na siya Michael. Katong dito ko na assign sa San Lazaro. Isa ka ward na siya. Siguro ang isa ka ward dito kay masuod man 30. Puro tetanus. Sus, mao bitaw to nga katong panahon na may gala naka-realize ko nga ano man wala may nag-specialize aning tetanus. Diba? Wala may espesyalista sa tetanus no. Ngadto man kag ordinaryong doktor kabalo man siya. Pero usahay lagi dili mamao ang dosage sa anti-tetanus o anti-tetanus o katong human tetanus immune globulin kay nag-cambio man. Sa una gani mag-tetanus anti-tetanus injection every 5 years. Karon every 3 years na. Kaya nagi mo sipyat ba? Pag mo sipyat, patay na ba na yun? So, mao yun. Muna siya nga ang tetanus vaccination is supposed to be mandatory. Tanan bata, tanan tigulang, tagaan ko siya. Kay, lagi na, naingon ko sa inyo nga ang may parang COVID kay naiuban, mabuhi man. Pero tetanus, 100% patay si Dr. Kagapi ini sa Dr. Sakangin. Kanina la, basig ka mo mga bagong nang tigpamilaw sa doktor sa kahanginan ba? Nganong sige ng chick, sige ingon nga patong kadok. Sa una may gala, pag sugod na ako sa radyo, mingon dyan mo nga, patong na ba mo? Kasabot na, dili patong sa langit mo. dili patong sa langit. Ang inyong kamot, nakapatong na sa papel na gunit o bulbin. Kay, gusto din ako nga isulat ninyo ako ginasulti sa radyo kay one and only biya na siya. One and only biya ng lecture na ko sa radyo may gala. Ilan ako ka years dili sa radyo. 2004 ko nasugod. Nabot ang taon ko 16 years no? 18 years na.
18 years na ko diri sa kuan may kala. 18 years na ba? Ha? O mali ko. 18 years na tiguan ako. Ha, teenager na ko diri sa radyo ba, doktor sa kahanginan. Karon ang akong ginasulti yun, unique yun na siya yun, dili yun na sa inyo nga, estudyang gabok nga, tambal sa ako, kaning mga prutas nga kaunon. Ay, Santa Cruz Digos. Ha? I-diet, jita-jita kay para high blood, taka naman mo, tanan tao, high blood, tanan tao, magkasakit yun kasing-kasing, tanan tao, mudako yun ang prostate ng lalaki, maski bayot ka pa. So, kaning ginasulti na ako dito doktor sa kahanginan, forever more na siya na, Kung muundang na ko sa doktor sa kahanginan, nasa YouTube. Kaya kung plano gani, kung di na jud ko maka-live, kaya tungkol sa kabisi na ko may gala, recording ko para sa video yun. Kaya para lang yun ba? Sige, padayon. Pero, mo lagi na nagkadugay, imbes nagkatigulang ko, nagkadagan ng trabaho, sus. Atong aging simana ba? Naunsan, kapatong-patong na kung operasyon na galawa na mabantay. Kaya laging pasyente, gusto mo pa-opera dayon, may untag na iClone. Ang isa mo opera sa limso, ang isa mo opera sa broken cell. ang isa muhimo po dito sa aman, opera po sa na puro doktor kagapi ba? Cloning. Di pa man may tabo sa atong generation may gala. So, antoy. Mag-antay na lang kita sige kapak sige opera niya kung ani lagi kay ginakuan ko ning Monday nga mag-live ko may gala. Mo na nga di ko opera og Lunes. Magsugod na ko opera Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Say mabot pag Saturday. Mao na, no time for love. Mo gina siya. Usay ka na magluya-luya ko kay usay masiponon mo ko ubuhon. Ang akong problema kay pag Lunes na, mag-live man gyud ko gud. Bisag saon gyud nya mangingon bitaw niya akong mga anak ko akong misis nga. Ay, ilan sa pag-live kay gahutoy ka. Pero gabi pati na akong hutuya man gala kay ang akong sinusitis di matabang og kuan. Dili matabang og tabletas. Kay tungod man guna siya kay sige gamit og maskara. Di ka sa buntag sayo pa ingon sa gabi magmaskara gyapon. Munang dili maayo-ayo akong sinusitis. Kamo mga sige mog sinusitis, sige mog sip-on diha. Ang maskara na siya. Kay madlok ang puta makubit ta. Mao lagi na siya nga mogamit yun. Labaw na may nga gatubang og frontline nurse. Gatubang ng pasyente. Siguro sa katunga sa akong tanaw nga pasyente na COVID ba. O naman nagana na lang puta. Kay nasi pagbakunahan ka ba, makubig gapon. Patay kang bata ka. Ang cellphone, ang text nga pwede nyo i-text diri sa doktor sa kahanginan, nga basahon ako sa radyo, is 0916. O sige, kuha ang cellphone. Kung way cellphone, papel, lapis mo, bitaw ng patong na ba mo? Kaya kinala na kapatong, di mas papel, na ay lapis. Ang cell number para sa mga text diri sa radyo is 0916 594 7747 7747. Aron maka-memorize mo sa numero may gala, nanay technique. 0916. Di una-una nimo. September 16. 594. Kaning 559 muna edad sa akong asawa. 94 muna edad sa akong lula. Kuha na? Nya 7747 una-una nimo eroplano. 7747 di memorize na natin mo 0916 594 7747. Ang pwede po nang butang nimo da 594 559 basig mo man siguro ng edad sa chicks amo silinga. Nabutang na. 0916 594 7747. Mag-text gani mo, magsugod mo text Lunes pa lang.
Kaya di man ako nang mabasa tanan may gara. Bisa kung saan ako pas do, may mga question diya. Di na ako gyud madala. Unya ang pinaka-importante gyud sa nga numero may gara kaning numero sa akong sekretary. Kay di man ko tigtubag og cellphone. Kung dili gikan sa iya, dili na ako na tubagon. Maski pag isa ka gatos na imong text, bisag isa ka gatos pa ng imong tawag sa ako. Labaw na yung manawag mo, nga wa ko kaila sa inyong numero, di na ko tubagon. Alanganan ko, pera ko niya, kuhaan lang ko kaya para mo tubag sa inyo. Santa Cruz, Lagos, dili, lagi na siya pwede. Unahon sa agyon ninyo akong sekretary, kay kabulungan ng sekretary na ko nga, i-text lang na siya kay mabasahan na sa kanang circulating nurse kung nasa operating room. Butingin ko akong cellphone, ang nurse na akong paabrihon. Unya, pabasahon ako kung saan i-text diya. Pero manawag mo, di man tubagon. Labaw na yun ako sa operating room. Alangan na undangon ako nag-operahan kaya para matawag lang mo tubag sa inyo. Huwag mo kiyapi. So, ang numero sa akong secretary, i-text 0995-221-8007. 0995-221-8007. Isulat na ninyo may galas. Kaya dili yun mo kay balo nga kinis sa mo mungutana. Naiuban, mungutana lang na by clinics doktor ron. Labaw na sa akong mga pasyente, ginaingnan yun ako na siya. Before mo mo-add to clinic, mo-text mo sa akong sekretary kung nag-opera ba ko, asa ba ko ng hospital, nga dili ko mo sipot sa clinic, kay maughan mo may gala, maughan yun mo hulat-hulat dito nga wali day ko maabot, kaya nag-opera ko. Saan na to na, so mas maayo nang dili mo mahulat, dili ko ganahan anang matangkong mo dito, sige hulat sa ako. Di ko ganahan na ba? Kaya gusto na ako nga smooth gani, pag ingon na ako mag-clinic ko karon kasabot ana alas 7, alas 6 mo to ana mo sa clinic. Kay para mahuman ta mo alas 12. Kung usahay gani magpaniod ang akong cut off alas 11 man may gala. Abot mo ko alas 2 ba? Ayaw ko nga paniod to. No time for love yun mo. Wala yun. So, mao na siya nga i-text yun ninyo akong sekretary kung naaba ko sa clinic. 0995-221-8007 kung mag-clinic ba ko ugma. Nga na ba? Kung namoy pangutana nga, basta na, nakita ta na mo. Namoy pangutana nga yan eh. Kada akong sekretary, nakaibalo pa na siya, kinaman, nagagunit man na siya card dito dito sa clinic. Ang inyong mga sakit, inyong sa tambal na ako, dito sa clinic ba? May ma-memorize na ako na, dili, oy. Hindi ko memorize na, kaya pila, kalibo na siya akong tanaw. So, siya kayo makibalo. So, kaya mingon man ko siya, asa man dapit ng bukol ng operahan na to ugma. Mangutana ko sa akong sekretary. Ato rin siya sa inyong card. So, ay, kuha man siya, kanang naman ay sa lubot. O, ready na akong utok na mag-opera kong lubot ugma. Ana na siya may gala, kaya ang surgeon manggod, maguna-una na siya kung saan pag-abre. Dili. Abi ni ba ninyo pareho ng abre kada sis kung asa. Wala, uy. Pati sa nahong, gani, imo pag yun na siyang, imo pa ng planuhon kung asa ka mo agi kay maulat o niya nagpangit. Di. Pangit na ka. Dugangan pag yung pagkapangit kay operahan, patay kang bata ka. Dili na ingana ang surgeon. So, for example, kita ta na mo. Di mo kasabot nga unsaon pag-inom sa tambal. Ang sekretary gyapon ay makaibalo may gala kung unsang tambal ang gihatag. Okay, kadagaran sa inyo di man mo kabalo basa sa akong kuan. Di mo kasabot. Kasi yung pharmacist di mo kasabot. So siya ay kabalo. Ayang tanaw ng card, gitagaan man kay doktor og kuan, Viagra o tanawa. Ya kay di ra ba Viagra akong ibutang dito sa inyong kuan, sa inyong reseta, sildenafil man. Di, wa yun mo kasabot. Unsa man ang sildenafil? Mao na, noy. Dito, sekretary na ako, text. Ayaw mong tawag, kay gausik-usik ka mas panahon niya ba? Tawag mo niya, mangutana lang na clinic ugma. Text! 0995-221-8007. Abot na ko 15 minuto sa kung may gala, sa info. Okay.
0946-853-6173, 47-year-old female, sulok, Davao del Sur. Unsay pasabot aning ultrasound impression, contracted gallbladder with polyps and sludge. The rest of the study normal. Pasabot ana noy naa kay tumor sa imong gallbladder o naapoy mga bato. Basta mo contract, mo gamay na ng imong gallbladder, nagpasabot, nag-infection na siya, operasyon na manang. Operasyon yun na siya. Wala kay choice. 0909-309-7783. Gi-injikan anti-tetanus. Successive 3 months. Og 3 years, lifetime immune na daw ko. Yes, pero kinahanglan pagyapon na imong booster every 3 years. Muna'y patakaran nga bag-unoy. So, kung makadungog mula yung doktor nga immune na ka, di nakakinalang injection, mali. Vaccination na siya sa every 3 years na siya. Kaya mo expire man ang tetanus toxoid. Ang human tetanus immune globulin, mawala sa in 30 days na higala. Kaya passive lang na siya. Dili mo na hinimo ni mga antibodies sa imong lawas. Di para sa tetanus toxoid. So, silang duhagit partner, dili pwede nang isa lang. 0909-594. Pero kung bakunahan ka within 3 years, tetanus toxoid ay hatag sa imo, di na ka human tetanus immune globulin. 0909-594-2830. Dok, na ako'y history sa amoeba. Karon makakaon og bahaw nga spaghetti, magsuka ko sakit tiyan. Inom ko metronidazole kapila kaadlaw, dapat inumon kay nagsuol tiyan mga 3 days na Santa Cruz Diegos. Naghimo nagkondo ang metronidazole sa imong lawas day. Day ba ni o laki ba ni bayot ba ni usa? Naghimo kondo sa imong tinae. Pag human na, magtindog na po na siya kondo dito sa imong atay ba? Kay mali man ang imong pag-inom sa tambal. Mahalagi na. Supposed to be, katong first na imong amoebiasis, itagaan yung complete dose. Metronidazole plus antibiotic. Usually, ang akong ginagamit, doxycycline. 100 mg, 1 capsule once a day for 7 days. At the same time, nga ang katong metronidazole 3 times a day, mabot og 10 days. Kada siya, mo na ang kompleto. Sa Bisaya pa, kompleto. Mo na ang kompleto nga pagtambal sa amoeba para dili siya kahimog kundo. Katong doxycycline, mo to'y magpatay sa pagkaon sa amoeba. Ang metronidazole, una yung magpatay sa amoeba mismo. So, kung imong inom kag doxycycline, walay kauno ng amoeba. Sa padi, patay siya. Di na po siya kahimo o anak. Sis. So, muna tama nga kompleto nga pagtambal sa metronidazole. Pag mubalik siya, nagpasabot nga ang katong imong inumong tambal, duharap gihapon, metronidazole o doxycycline. Dili na siya pwedeng minom kag 3 kadlaw, 4 kadlaw, wala. Imo ra nagigitik-gitik nga kami iba ba? Wag na siya mamatay. Magkatawa na siya dito. Magkatawa ng imong amoeba ba? Madugay na, maghimo na siya kondo dito sa imong matay. Wa na. Nga kay pag ultrasound, ingon na dayon na kay tumor sa imong atay. Patay kang bata ka. Kaya ikaw po, nakuyawan na po kang nakay tumor sa atay. Amoeba ra di Sus, Santa Cruz Diegos. Mao na siya noy. Kung di yun mo magbut-buot, kung di mo, kuan ba? Di mo magbut-buot, sige inom ng tambal. Kaya di yun mo kay baluan na. Mayaw. Mamanday kay pwede man ka makatuon, pero ang tambal, sus, intaw, napulo ka tuig ka mag-eskwela ba? Di pagyapon mo perfect. Pag humanin mo mag-eskwela, tutoy pagyapon ka. Experience man. 0939-926-2356. Unsay hinungdan magka gallbladder stone o kidney stone. Unsay buhaton para malikayan. In taon noy. Magsugod ka edad 21 years old. Dili na ka mukaon o ka ng
uricosuric food. Ha? Pasabot ana nga, di na ka makaog kanon, di na ka makaog gulay, di na ka makaog kanang karne, di na ka makaon kanang litson. Wala na ikaon nimo, ay nakaon. Di na ka magka-gallbladder stone. Ha? Di na nimo malikayan no eh. Walay makalikayan ng gallbladder stone kung naa sa inyong history. For example, imong mama naghimo gallbladder stone, ikaw kandidato ka. Ingana na siya. So, walay tableta sa mga kapugong ana. Masipag di na mo mangaon, muhimo gihapon na siya gallbladder stone ba kung nasa inyong history. Wa gyud. So pa, apil pa ko inom. Wala man in taon dahil 09-856-913-3204, 51-year-old female. Pagaw, wala may ubo. Sign ba ni sa thyroid problem? Dili in taon. Asa nga doktor ko dapat magpa-check up. Kung pagaw gani ka sa ENT. Ha? Kana siya? Ear, nose, throat. Muna siya specialty niya. Kung pagaw ka, kitanaw na niya dito ang imong larynx. Itong naghimo sa imong voice. Anong isigi kag pagaw? Nailaing posibilidad. Ha? Pero, maingon ka nga, kasi tawag ani, nga thyroid problem dayon? Wala, dili min tao na day. Ha? Kung mag-thyroid problem, di man taong ka, dili ka magpagaw. Unless cancer na siya. Daghang kay kung pasyente nga ang bukol sa goiter, ingong kadako sa puson sa bata, di ba? Huwag man mapagaw lagi. Daghang kayo. Ay, sus, di lagi na mapagaw. Talagsara ng mapagaw kung cancer. 0963-934-3573, 70-year-old female, pakibato. Ask kung ang allopurinol ba effects sa lawas kung tumaron hangtod sa hangtod. Salamat. Ang sa tinuod may gala, ako mismo, nag-inom ko allopurinol. Niabot na ko og 15 years. Gwapo lagi hapon ko dahil. Ha? Wala gid siya effect. Wala gid siya side effect, I mean. Ha? Pero attraction magyud ko, manghupong akong kamot, manghupong akong tiil, napay kaisa nga gikan ko sa tennis court. Di ko kagawas sa akong sakyanan. Kay sakit na kay akong likod. Di na mulihok akong tiil kay tungod sa kasakit sa ruma. Giinuman na ko tanang tambal, oy sus, isampit na nako ang diwata. Ha? Gitutuan ako sa mana, wa gyapon. Sus in town. Taas day akong uric. So, sukad ato. Nagainom ko allopurinol every day. Wa man lagi gwapo nang gyapon kunoy oy. Usaon man anoy. Adi mapughan ka gwapo. 0905-191-9439, babae, 40-year-old, 60 kilos, BP 120/80, FBS 5.62, sakit likod, liog, banhod, padulong sa ulo sa left side, gihapon, unsa ka ni Dok? Nagka-migraine lang siguro ka rin. Nagka-migraine ka. Pero, kana siya, depende sa other symptoms like nagaluha imong mata, ikaw sakit imong ulo, gahi imong liog kung imong itoy-toyo, ay pa na imong liog kay gahi pa. Mo na siya. Kada siya mga simptomas, kauban na siya sa migraine. No? Ayun na yung mga kana po na simptomas, oy, abi na ako migraine, ordinary lang sakit sa ulo. Nabi pasyente nga dalaga nga astig pa sa ako ba. Maingon dayon nga, dili man yung migraine daw. Gusto nimo i-CT scan ta ka? Hilak kong tao ng tatay ko. 18,000. Astig lagi. Nya wa mo eskwela medical school. 0965-039-4681, babae, 69-year-old, Katanungan Grande. Sakit abaga dapit sa tuo. Unsay tambal. Nene Danyosos. Salamat. Ingani ni siya dahil. Pag-inom sa pain reliever. Celecoxib, diclofenac,
Ayaw steroids. Kana mga sa panahon yung ipang-inom dia disilon. Ayaw in tawon so dia. Ayaw sa mong anak dia. Kay pang one time na siya, di na mayo. So, Siricoxib, Desilon, sa babae yung mainom dia. Pag di siya mawala na, may problema sa imong cervical vertebra. Asa man ang kabawa ng cervical vertebra. Patanaw doktor lang. Patanaw doktor. 0935-957-6108. Lalaki, 68-year-old. Dionisio Flores Senior. Pneumonia. Last year, resetahan ko nimo og ciprofloxacin og Solmox. Karon sabaw saan subaw o giubo. Gipalit 10 ka buok. 2 times a day bani inomon dok. 3 times a day ang ciprofloxacinoy. Sa lapid na akong dila. Ciprofloxacinoy 3 times a day. Pero kung abot na gani kang 15 days o pag yung gihapon ka maayo, kinahanglan yung ka magpa-chest x-ray o swab test kay uso kay karon may galang ordinary ubo ba. Sabi niya mo pneumonia lang niya kung pag-stethoscope na kusos magpilit-pilit ang plema agoy COVID. Dako ay diferensya biya ang pneumonia o COVID may galang. Naay pneumonia ang COVID. Pero lahi siya. Magdisod kayo sa ginawa. ang pneumonia, ordinary pneumonia, lisod po ka ginawa, pero di ka maglisod. Dili po kayo ng orag guot kayo mong dughan. Dili pa sa COVID ng guot mong dughan. Ayaw mo paghunaw nga gibakunahan mo, hindi mo mag-COVID. Ay, antak prostigos. Tuo lang muna ako. Kay halos tanan nga na anak sa klinik. Moingon madayan dok, fully vaccinated ko. No problem. Pag dungog na ko sa ilang plema sa baga ba, puno kayo. Yeah. O saya lagi, matempted ko. Ato sa eksperto sa COVID. Kasi, pangambugon dito sa eksperto kunos kawit. Pagabot ito, di tagang tambal. Patay. Wala tambal. Madala. Pneumonia na, di na mo taga-tambal. Tagaan mo tambal ay. Pero lagi. Usahay, makahuna-una po tag. Di maayo. So, ingani may gara. Mag-text mo. I-text sa radyo. Daghan kayo mga butang abi ninyo, ordinaryo lang. Lahi na dito. Okay? Paminaw mo pirmi sa doktor sa kanginan. Tanaw mo sa YouTube. Mag-subscribe mo dito sa YouTube, may kala kay abi ba ninyo kabalo na mo tanan sa akong ginasulti? Wala eh. Ultimo mga doktor ba maminaw sa ako. Alangan, di lang kay eksperto. Tigulang na gyud. Bahala nagtigulang basta mugahi pa. Ayayay, si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kanginan.